Hi. Okay, niya na po ko sa bukid. Niya na po mi sa bukid, no? Okay. Amo na pong i-share, no? Share na mo ning beauty sa gipakita sa Ginoo. Okay. Ang kaanyag nga gipakita sa Ginoo. Okay. Bago pa nigi tanom ning kuan diri, dili pa kining niya sa kilid, oh, sa kuan. Wala pa. Okay, pagtanom na nga dili pa makita ang iyang kanang, pero kining ni ana kuha na jud. Lo, medyo nalubog lagi ang suba dito. Lang ano ka na, dagay na sa kusog nga ulan. Ila nalubog, o nalubog. Wow, gidaro lagi tong lugar dito. Kanawa, gidaro. Tamnan siguro na diha. Kanawa, akong i-zoom. Na gidaro. Sa diha wala man. Kita ninyo na mga tao diha. Isang ikuha na. Makurog yun akong kamot. Layo naman na. Gasumra man ta. Tamnan siguro na diha. Kay gidaro man na diha. Kilimpyuan po. Nalimot ko kinsi tag-iyaan na diha. Paningot na ko. Nagi paningot ko. Gipaningot ko. Daghang tao dito. Daghang tao dito, oh. Akong isuma. Kita nyo ng tao diya. Dito po do. Kurog akong kamot, magkuha kong tripod.
ko siyang videohan ng hagdan. Ingon sa ubos. Yun na lang nako. Hindi na kumadto sa ubos. Kaya magkuha kong tripod para katong mga tao dito sa unahan sa layo ma-zoom nako, maklaro nako. Kuha sa kong tripod pero ako sa videohan ng linaw nga dagat. Oh, dagat. Suba. Suba. Butchong, oh. Butchong. Okay. Nagkuha kong tripod. Nag-tripod na ko kaya akong i-zoom makita tong tuwa dito sa layo. Dili kayo makurog akong kamot. Sige, mag-zooming na ta. Yung mga tao. Diyan na sila diha. Na sila itanom siguro. Magtanom na sila, no? Zoom.
Uy, naikabaw. Kabaw, no? Sumo. Kabaw lagi. Hindi tahu. Nah. Kanina na sila di ay. Zoom. No. Unsa man na sila? Okay, ato ko spikas. Na ako'y makita diri nga murag dito ang ilang murag balay-balay nga gisilungan ako sanawa. Nawa ba ko ako ning isom paingon akong gi suspitsahan nga balay-balay nila. Napa yung mga tao diha o dara o kana? What do you think? Unsa man na diha? Ilan ang pasilunganan? Di ba? Ay, sako. Balik na kog zoom. Silunganan na nila dagoy diha dagoy sila mangaon. Unsa ka ron nila murag nagsabot siguro sila ning ilang pag-ana ron diri. Daghan sila din mo ni ilang pasilunganan ug mag-ulan diha pud dagoy sila mangaon. Okay. Ang uban nila kauban katong atong gi syatan ganina tanawa balik ta dito. Saan naman to? Ah, dara. Mukurog yun gyapon bisag mag tripod ko kay inig maneuver inig pagtuyok sa lock mulihok man. Pero inig buhian na mukakuha na hindi na mukurog. Sus na timing nga ilubog ang suba ron. Hindi anak dapit siguro na dagoy ga hindi anak ra mo pud ang lubog tanawa oh. Hindi anak ra ang lubog. Sa diha tinaw man na diha.
Pero katong dito sa kuan, isa akong asahaw na lang ni dito. Isa pas kita sa akong naong. Nagdala ko ani kay gipaningot magud ko. Na i-cross kita man eh. Thank you. Muna mga simbolo sa atong pagtuong Kristiyano. Kay gumika niya ang krus. Diha man siya gi patay ang atong Ginoo. Kadtong iyang pagpakita sa iyang dakong gugma kanato, no? Kamatayo niya sa krus. Mo nang atong simbolo krus. Okay. Diya dapit o di ramang kay lubog. Diya na ilang maklaro kay matabunan, no, ang suba. Pero diya na klaro na. Tinaw ra diha o. Diha may magtingog yun na diha kay maklaro nimo ang tingog sa pagdaloy ba sa tubig. Diha dapit. Sumpay ra na diha na tabunan lang dito. Kana ito na dahil. Na? Kani basta video silbi o picture selfie. Ang kini silbi ni. Okay. Muna akong tripod gigamit ganina pag zoom. Balik na ko ron dito.